kaignaw, di ba? Bagagnaw in the sense ba nga hilig kaayo manangil pero wala sila ihatag nga ebidensya, puro lang pud baba. Kita mga Katoliko, mga sir ug mga mama. Bitaw, ako ginabalik-balik always eh. Ginabalik-balik na ko ni always para masabtan sa itong mga higala nga ning sulpot ng ilang pundok after 16th century. Nganong hilig man kaayo ang mga defensor Katoliko mo gamit og reference. Ngano man kay para paghatag og pahimugat mga sir ug mga ma'am nga atong ipakita sila haba, atong ipahibalo sila haba nga while nagbasa tagbala ang kasulatan, ang atuang interpretation dili kina og galingon. Ngano man kinaamon tay basis sa atong interpretation nga tama. Naatay basis sa atong interpretation nga sakto, ngano man kay based with the facts. Kung unsay gisulti sa mga ebidensya, mao to ato ang tawag ining sundon kay oras og mo interpret ka sa bala ang kasulatan nga dili gani mo sandig sa mga ebidensya kanang maong interpretation, kanang klaseng interpretation dili na magpulos. Way pulos na eh. Way pulos na eh. Dili na magpulos basta oras og tawag ining magkuan ka, interpret ka sa kasulatan unya pagkahuman ang imong interpretation walay basis. Di na magpulos. Di na magpulos.